milyon pesos nga reward money. Kini ang gihanyag sa Kingdom of Jesus Christ alang sa makatudlo sa mga nagbahad sa kinabuhi ni KOJC founder Pastor Apollo Kibuloy. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, gawas sa identity sa matud pa nagabahad sa kinabuhi ni Pastor Apollo Kibuloy. Tumong sa matud pa sa maong reward money nga mahibaw-an ang mga individual nga naghatag og 10 million reward money aron madakpan ang pastor. Gianunsyo karon sa kampo ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy nga mohanyag sila og 20 million peso reward money alang sa makahatag og impormasyon sa mga individual nga matud pa nagabahad sa kinabuhi sa pastor. Kung sino yung maka-identify sa amin na papatay kay Pastor Apollo Kibuloy kasi meron daw inatasan na magpatay kay Pastor Apollo Kibuloy. Gusto malaman ng mga miyembro po niya, more than 7 million yan, kung sino yung tao na inatasan na papatay kay Pastor Apollo Kibuloy. Pebrero karong tuiga, bingon ng kampo ni Kibuloy nga aduna matud pa sila nadawat nga impormasyon kalabot sa planong pagpatay sa pastor, pinaagi sa rendition tungod sa mga kaso nga ginakatubang usab ni ini sa Amerika. Gani, una na nga miingon ang Philippine National Police nga wala sila na monitor nga death threats ngadto sa pastor. Gawas ni ini, gusto sa mahibaw-an sa kampo ni Kibuloy kung kinsa mga individual nga nagpondo sa 10 million pesos nga reward money nga gianunsyo mismo ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. ni atong bulan sa Hulyo. We would like to know that so that we will know the motivation, no? Why would he raise the money against our good pastor, no? Ano bang utang ni pastor sa kanya? Gusto naming malaman. Ano bang hatred niya kay pastor? Ano bang motivation niya? Baka naman gusto lang makakuha ng kontrata sa DILG. Ginakuhaan pa og pahayag sa GMA Regional TV ang Philippine National Police kalabot ni ini. Sara, gibutyag usab ni Attorney Torion nga gikan sa 7 million ka miyembro sa KOJC ang gihanyag nga 20 million peso reward money. Sara. Okay, daghang salamat Kent Abrigana.